Tugnaw kaayo buknoy. Unsa to doy? Hubog na pog ka? Ja. Pataka-taka ra man kag paminaw, di man di kakadungog. Unsay hubog? Ang akong giingon, utugnaw kaayo buknoy. Dili kay hubog, utugnaw. Aw, ang akong pamdungog kay hubog ka. Dili oy. Utog ba utog? Aw, utog. Utog now. Utog lagi. Utog now. Unsa koy utog doy? Lain naman ang imuha. Gago. Utog now ba? Utog now. Aw, tugnaw di ay klaruha pod og istorya pod. Gani, tugnaw. Tagtipad yung gutoma oy. Ambot nga ano gud ning gutom man jud ning mulan nan ta oy. Sige yung gutuma ba? Unya, unsa man imong dala-dara? Wala ba day bahaw diha day? Nga, pwede na to makapihan. Pwede naman ay para sa kape ng bahaw god. Daog naman na. Gutom man day. Nganong wala man ka nagkapit og pan. Nya unsa man akong kaunon ani ron? Bahaw pod. Dili ba di ka kaog bahaw? Unsa man ang bahaw, makagahi man nagsugoon. Na! Maron! Ambisyoso po kang buknoya kada. Di naman ay katingala buknoy. Gahi naman kasubuon daan. Gago! Ay naada ay pan diha di ay buknoy. Ako lagi kang giatik nga kuan. Walay pan. Naa. Para sa imuha na kay ako abahaw. Lipay na kay ko ana makabahaw. Tapos parisang kape, daog na. Ah, kakuyaw. Kapi man kayo. Produce man lagi na. Dali na. Ano naman dahil? Ang ani sa good ato ang tirada. Sige raman tagkape. Lami gani unta og kaning kuan na ani bahal. No? Pangutang dito bahal buknoy. Yun na, okay? Atong kutilon ba? Ha? Yummy! Dili ko oy, kabalong na pa kay utang dito. Uy, buknoy. Nagkita gud mi sa imong teacher. Asa man mo nakita? Unsa man ninyong giistoryahan? Sekreto para bibo. Pagtarong diha doy ha. Basi imong giuyab ha. Na! Maron! Antay lang jud ka doy ha. Sana all. Gago!